Mga igsoon, si Jesus usa gyud ka Ginoo nga nagpakatao. Mutuo mo dili? Kusga. Okay. Niya dinhi sa Cebu sikat kay ning Santo Niño. Tibuok yung Pilipinas, tibuok pa gani yung kalibutan. Sikat kayo ang Santo Niño. Pero matod pa ni Jesus diri sa atong unang pagbasa nga duna di ay mga sakop sa yawa nga dili mahigugma sa anak sa Ginoo. Kinsa man ni sila, iyang gihimo example si Cain. Cain ba? Kisa kaila mong Cain? Kisa man nas Cain? Wa man mo kaila. Anak ni Adan og ni Eva sa atong Book of Genesis. Maguwang ni siya, kamagwangan nga anak niya, iyang manghod si Abel. Si Abel buutan, matawag nato nga Diyos-non niya. Si Cain yawanon niya, iyang gipatay ang iyang igsoon. Matod pa diri sa unang pagbasa, matod pang San Juan, kung dili mo mahigugma sa inyong isig katao, mamumuno mo. So gatuo maguta nga ang murderer kana rang tao nga mupatay, hasta di ay nang dili mahigugma, mamumuno, murderer sa matas Ginoo. Ikono lingi ay montupad. Imong tupad balingi niya pangutan na nahigugma kanako. Niya kanang wa mulingi mga mamumuno na. Ang ano wa man ka mulingi kay wa ka mahigugma sa imong gitagaan ta mog second chance. Ay basig mahimo mo mamumuno. Sige lingi ay imong tupad. Bisag di ko kakaila na ing na nahigugma kanako. Ana. Sige na. Sige, wala ko'y labot sa wa mulingi ha, bahala mo diya. Kuyaw kay ni siya, kay nga naman, gatuo mangunta nga dali ra kaayo sudlon ang langit, basta magbaso lang ta sa atong sala, inana. Dili ingon ana di ay. Ang langit, it is a daily and constant commitment nga magpakaanak kita sa Ginoo. Nya unsaon ta aron mahimong anak sa Ginoo? Maghigugma ay ragid ta, labi na gyud ang paghigugma sa atong mga kaaway. Kay dinhi sa kalibutan, matud pa ni Jesus, awayon gyud ta sa kalibutan. No nang di gid ta moingon nga praning Pista Santo Niño, daghan kaing tao magpunsisok anang Nazareno, bago pa sa tingaling Nazareno ron nga magpanon sa mga tao dito Quiapo, anang simbahas Quiapo. Pero di ta kasiguro anang na nagpunsisok ng mga tao, pila ra kakabuok Dios no na. Pila ra kakabuok ana ang nahigugma gyud tinud-anay. Usahay gani mag-ilog mangay sila duol ngadto anang Nazareno, tumba naman lang nila ang mga lawas ilang isig katao, mga matay kong uban. Yataka na lang kay ang akong gusto makahikap gyud ko dito. Wa na gugma. Munang niingon diri si San Juan sa unang pagbasa nga ang nagdumot sa iyang isig katao mamumuno na. Si Jesus kuno nagpakamatay para nato. Kinsa man ta adtong panahon na kaaway sa Ginoo. Nganong kaaway man ta? Kay sige tagpakasala, sige tagsupak sa Ginoo. Pero gipakamatyan ta sa Ginoo. Nya, kamoron, anda mong magpakamatay para sa Ginoo. Taas ang kamot katong anda magpakamatay. Para sa Ginoo ba? Para sa Ginoo. Nakita na to ang mga yawanon. Gapanagana. Pastila no, nanimba na kita ha, nanimba na kita ni hago yung anhi.
Unya di lang yapon anda magpakamatay, mahadlok lang yapon. Karon unsa may mga pamaagis pagpakamatay dinis atong parokya ang pagpalit og slot. Kanang palit og slot ba? Naay mga buta nga ni anhi dinhi kay mo palit og slot, nagkuyog in tao, nagginunitay ana. Mga mamasahi man sila nya gatigom gasabot nga moanhi aron magpa-picture sad nako nya mo palit og slot para nako. That is dying. Maunay pagpakamatay. Kay unsa man ang pagpakamatay? Ang pagbiya sa mga butang sa kalibutan. Muna kaning atong slat-slat. Ato lang ni tiaw-tiaw ra ni siya. Mura ni dua-dua. Pero imong biyaan hasta ang kwarta nga para unta sa imong basic needs ihatag nimo sa simbahan tungod kay nahigugma kas panginahanglan sa katilingban nga mao ang simbahan. Imong gipatay ang imong kalibutanong pangandoy. Kay kita manggod mga kalibutanon kaayo, ang ato yung kaugalingon atong tagbawon mao na akabantay bitaw mo sa inyong kinaiya, ninduton ang balay, ikanindot nas balay, palit na sagsakyanan, inigabot nagpalit og sakyanan, kuralon dayong iyang agianan kay dili pa agian og laing tao. Ang kadawo ba? Unya adto mo agi sa laing naman siya sakyanan, di mo agigin siya anang daan nya kanang daan, di naman sa niya yuta kusog kay siyang muagi, parkingan pagid niya ang daan anha iparking iyang sakyanan, pero sa iyang agianan sa katong iyang lugar daw kayo kuralon gyud. Mao na mga taong yawanon mo na mga anak sa yawa nya wa na ron manimba dinhi. Kunya kung ang iya ganing silingan, ang iyang agianan nga dan, naalay ibutang nga murag structure nga murag muhuot, reklamo dayon, hala reklamo, hatod pas barangay, pero siya gani mo makakural, why mo reklamo? Nya unsa man na? Di na yawanon. Oh, na nimbam ginang uban. Sige, panagtanaw sa akong humili. Na yung pader, mga igo sa danang imong humili. Naku, ay kabalaka, hastang naghumili, igo. Bitaw, ang kunon tani, ug magbag-o ta. No, nang pasalamat ko, nga bisan pa sa lisod sa panahon, na agihapoy nagpakamatay para mupalit og slots nato sa miaging buwan. Mauna ni ang atong report sa update sa mga slots. Ang atong dopes para itukod sa atong kumbinto nahalina na ta as of yesterday og 16,413 ka slots. Pakpak. Salamat kayo. Naapay 38,587 ka slots. Tag 1,000 ni per slot. Hope doon tanig palit haron matukod yun ang atong kumbinto, daghan tag patay-patay, no? Kang tawag na to practice og patay-patay. Sa ato sang 20,000 ka slots para sa atong ikhak, para to sa atong panghatag sa mga kabos nga mga bugas o mga pagkaon o sa ato sang mga gasto dinhi. Ang total sa natong halin mao na gi-close naman ni nato niabot sad og 21,687 ka slots ang halin. Pakpak. Ang equivalent ani sa actual amount is 2,168,716 and 99 centavos. Nya ngato sang total gasto atong i-appeal ang kanang Christmas decors, mao man ni appeal man ni siya kadto mga relief goods atong gipanghatag sa mga 3,000 gani ni sobra mga 3,200 tingay ito atong natagaan niya sa mga door prizes kadto atong Christmas party, sa foods and drinks kadtong pag Christmas party o sa mga
other decorations, apil na tong atong fireworks, niabot po ang atong gasto og mga 2,078,007 pesos and 95 centavos. So natay sobra nga 90,709 and 4 centavos. Pakpakan nga po na to, na sobra man. Nga ato na lang yung ibutang sa atong charitable fund. Kay nag-negative sang atong charitable fund, porting daghanang nangayo. Daghan kayo. Anong mura mamug na luya? Wa mo malipay. Daghan kayong nagpakamatay. O na, ato ng pasalamatan. Unsa may saad ni Kristo kung magpakamatay ta, musunod ta niya, matod pa niya, makakita mo og mas daghan pang mga katingalahang butang, greater things than this. Mas makita nato ang tinuod nga kamatuoran, mas masinati nato ang dagko nga mga kalipay nga tungod aning maong mga kalipay mura na tag-andam magpakamatay. Wa pa mo kaabutan ano kanang nalipay mo nga gusto na mong magpakamatay. Kasuway na mo ana. Kana bang kanta ni Maksurban ba to nga ug kun pagakson mo unya pahalukon sugot ako patyon. Kadungog wa na kata. Oh. Pero kato gani ang iya raman tong pagtan-aw sa babae nga iyang gihigugma. Pero amot nakasuway na ba mo sa nakita ni Pedro Kalungsod nga tungod sa iyang kalipay nagpakamatay siya. Si San Lorenzo Ruiz ug sa tanang mga martyrs nga gusto silang magpakamatay tungod sa dako nilang kalipay. Nya mao ni mahitabo sa mga taong siging higugma. Kanang tao nga magsigig higugma ug musimba na sila, di gina sila dukaon. Pero kana mga tao nga wa bitaw mahigugma, inigsimba na, duka din na. Nga naman, di man sila malingaw. Ang ilang kalingawan, katong kwarta, kaon, linibakay, kana yung negosyo, mo na ilang malingaw, di gina sila na dukaon, pero parte na gani og pamalandong sa pulong sa Ginoo, agas din ang laway. At tanawan ninyo, musimba ang mga pari, nga ipha og pila ka buok ang nahigugma. Ilhan man na nimo kay di man na matog. Labi na gyud og kining nagwali karon mao ni mo simba nya lain ang nagwali tanawa di ba agas dining laway ani. Nana. Awa na, wa na mahigugma. Kay ang nahigugma pirmi ginang mo mata active mo na ang Ginoo matud pa sa mga salmo o sa book of wisdom, dili matulog ang Ginoo. Bisag gamay lang nga pagpiyong sa iyang mga mata, di niya buhaton. Kaya nga naman, nag-atiman siya nato every minute, every second in eternity. Nag-atiman siya nato. Kaya kung mupahuway lang ang Ginoo o atiman nato o higugma nato, bisag tululang kasegundos, patay na tang tanan. Huna-huna ako no, mustap ang tanan 3 seconds. Ang pagpitik sa imong kasing-kasing, ang hangin, mawa, tanan, di nakakaginhawa. Tanan yun. Mukulaps kit tanan, imong blood circulation, muhunong tanan. Tanang movements kalibutan, muhunong. Kaya ang Ginoo may nagdaan ni tanan. Huna-huna ako no kung sa'y mahitabo. Adi mo ka huna-huna? Patay tagdritso eh. Patay yun. Oh, sabi ninyong dili. Muna, salamat as Ginoong dili magduka. Nga naman kay nahigugma. Kana bitang mga kuan, kana mga maghigugma ay lalaki o babae ba? Kasagaran anak nila maabutan gina sila kaadlawon. Di gina dukaon. Nabantay mo? Ako daghan na kiwa nagnaobserbahan. Hangtod ginas kaadlawon, di gina sila mga to. Oh, ampo tong sa ilang buhaton, di man sa sila magtabi. O masa sila tabi kayo, di man kayo mo mabati nga naghudya ka. Hilom lang, pero dugay kay mga tog. Ambot. Ako kasuway sa dana. Okay, dali raman kumatog sa una. Mao na,
Kamo lay magunahuna ang nahigugma di gina magluya. Kay bisan ang masakiton kung nahigugma malipayon. Mao na gitawag ni Kristo greater things. Bisan ang tao nga naa sa taliwa sa kasakit basta nahigugma malipayon. That is greater things. Bisan ang tao nga nagkamang sa tumang kalisod nga way hapit makaon basta nahigugma malipayon. Nabita diyan ang higda ng sidewalk. Antong ako nasugatan, nakitaan sa unang trabaho pa kog land bank, maglakaw man ko ng sidewalk padong kulon, ngitag jeep. Ang katubang na nagpuyo sidewalk ang usa buang, katong buang nga babae magsigit to siya og kanang suwat niya adna siya mo inom sa kanal. Ambot kita ba mo ato nakaanha mo dias kulon, tubang babae magsigsuwat 40 na yung daghanas iyang gisuwat, bawa ko kay baw kung sa gisuwat niya. Bulingon kay naong nya ang katusang usang buang magdaha atong iyang garuti magsighapak anang langaw nga maglupad. Mao na mga tao mo padaplin kay magbagiyos gud ang iyang kanang garuti kay hapsan man iyang langaw, di na siya kakitag na pabay tao og naduol kas langaw ikay maigos garuti. Pero pagka dihay ka usa ako nakitaan nang higda sila sa sidewalk naginaksanay. Adiyon to cute kay sila tanawon. Nakuha ang mga buang ay nako may pangbuang na ginaksanay pa ako in town empty handed. Ginaksanay sila di aga higda bagana. Na ko bisan ang buang kamaong mahigugma gani daghan nga nangabuang tungod sa paghigugma. Bisan mga maestra nangabuang na. Hasta mga professionals, hasta mga pari o mga madre na nga buang ng uban sa paghigugma, pero nindot nang magpakabuang tas paghigugma basta Diyos nun nga paghigugma, dili yawanon nga paghigugma. Ug unsa man ang Diyos nung paghigugma, pagpakamatay para sa kaayuhan sa uban. Unsa mayawanon, mupatay aron sa iyang kaayuhan. Manindog na ta.